Happy Sabbath! Kamusta mga kaiksunan? Uy, waman na yung tubag. <laughs> ha? Akong dako nga pagpasalamat sa imbitasyon nga gihatag ka nato nining kabuntagon. O nalipay ko tungod kay gitagaan o bili o gimpasis ang atong programa sa Iglesia when it comes to stewardship. Tong gi approach ko paghimo ni ng nga commitment program wala po ko nagduha-duha. Tungod kay ingon sa akong tatay sa una basta gani tagaan kabahin sa si iglesia di giga ka magbalibad. Thank you so much. Mo nga karon nga di gi gabalibad. Basta makaya lang. O oh, bisag di kayo makaya pero matun man, di ba Ma'am Grace? No? Uh, morning first nako pud ni nga promote ni. Kay to, ang ako karon makaadto kog iglesia, ang akong gina-promote una akong department, communication and sa Parl og sa Hope Channel. I'm so happy nga dito po nato na mga batan-on dito tong niaging semana uh, sa atong uh, uh, Hope Channel nga training seminar dito sa Lakeview. And I'm so happy nga to media ministry is very active here. And in fact, I always follow also our streaming here. And Nakita nato ang kalampusan ilabi na ang buluhaton sa ginoo kung kitang tanan mag-unite kung sa opis para atong hugupan ang mga buluhaton. Unya akong gina-promote dayon kanunay gyud ang education because di ko naga angkon og dakong eksperyensya kasi natian sa kinabuhi sa matag sa edukasyon. I spent my 22 plus years. No? 22 plus years diya sa ginatawag nga education ministry. Because being a teacher is a ministry. Okay? So, muna mga kaisunan, nalipay ko nga uh, ang atong bagong principal ganina sa Lakeview Academy. Niyas niya siya, nag-promote. Na ko sa akong bulwaton kaniya to every Sabbath. No? Muna nga talag sarap po kung makitaan sa siya sa simbahan sa Lakeview. Huwag asa dapit na ay Fellowship Association Federation to ami magpromote sa Adventist Christian Education. That's why I would like to give a little of our time this morning. If we are trying to commit ourselves to support the work of God, pagcommit sa atong kinabuhi, pinaagi atong obligasyon sa Ginoo as a faithful steward ato pong tagaan og panahon ang atong mga kabataan because we are also stewards of our children. Mga kaigsuunan, ang atong mga kabataan, kana sila maoy purong-purong nga gipiyal sa ginoo kanato. Mao na ako mukandak o uh, child blessing. Ako ginang ginabutang sa commitment sa ginikanan nga ako willing sa pagsuporta sa pagpadala sa akong kabataan, sa kabataan nga gipiyal sa Ginoo o pagpatungha kanila dito sa Adventista at Kristohanong tulungan. Because, mga ginikanan, ato kini siyang obligasyon as a faithful steward and shepherd of the flock. Let us continue to support Adventist education. We have here at Valencia City Adventist Elementary Schools. Support and send your children. Kailain ka ayo tanawon mga kaigsuunan. Di na ako magpaisa sa inyong kamot. O kinsa ninyo nagpadala din eh. O kinsa'y wala. Pero dili maayot maayo tanawon mga kaigsuunan nga kita nga membro ni ng iglesia apan kita wala nagpadala sa atong makabataan din eh sa tulungan. May ingon dayon mo mahal. Maybe makaingon ta mahal. Pero mga kaigsuunan, ako mong ingnon, kay kung gimahal ninyo ang inyong mga kabataan, ipadala ninyo sa mahal nga tulungan. Amen? Uy, gamay raman nag-amen. Amen, mga eksunan! Ayaw mo duha-duha. Ayaw nyo tagaig pagpangduha duha-duha kung unsa ang mahimo sa ginoo kaninyo. Kay kung ako mohatag sa inyo karon, manghangyo mo sa ako, o mangayo mo o ginabang o duha mo sa inyong pagpangayo sa ako, makaingon ko nga wanay salig sa ako ng tawana. Nagduha-duha man. Presto ni aking adlaw na nagadto nag office. Onya kanibang bago karon nga telco, converge, ni dog office. O sige ma'am, lingkod ma'am. unsa sa may ato? Ay sir, na ako dre, representative ko sa anak. Kabalo mataan ang mga naminang uban mga pastor. Sa ako man ni Adto kay communication man. Ingon siya nga, Pastor, uh, pastor, naaba mo'y uh, plano sa pag-ana-ana, sa kano. Ingon ko, yes ma'am, nagplano kay na ito bagong office. Sa karon na na may internet connection dire. Nya pastor pila ang budget? Ang utana din sa budget. Lingko nga, uy, okay sab nang imo ma'am, ang utana din kay budget Oh. Okay pastor. Uh, so na, na tato pa na gid say nagsulod siya sa opisina, nakabalo siya ngang opisina sa 7th Day Adventist na agi budget o um, maka-afford sa budget. Oh, di ba tanaw? Okay, Sige ma'am, kung brochure ni mo kay. Mukontak rami niya o ma-approve sa mo kung unsay mga plano sa atong kadagkuan diri sa mission. Yes, mga kaigsunan. Sa atong kinabuhi, akong taga, o painomdom kitang tanan nga ayaw pagpangduha-duha kung unsa mahimo sa ginoo alang kanimo. Tungod kay ang atong ginoo, siya ang tag-iya sa tanang butang o siya ang naikatakos sa pag-provide sa atong Panginaang Lanon. Amen. Atong yamput, at, atong idukwatong ulos pagampo. Amahan nga langit nun. Nining kabuntagon o Diyos, among ginatugyan ang tanan diha kanimo. Gabay nga ikaw magatabang kanamo, samtang kami magatuon sa inyong mga pulong. Ila binagid o Diyos, among masabtan ang among pagkapiniyalan. o among masabtan nga ikaw gayud ang among Diyos. Nga takus namong alagaron tungod kay ikaw ang among Dios nga maluluyon nagatan-aw na among tanan ug andan sa pag-provide sa among kinahanglanon ug among kinalauman ginahangyo o Dios nga madawat sa Hesus amen Nining kabuntago, buntago ko nga sa pila na ka Sabado o pila na ka weekend ako na sabtan nga atong giyatagaan og gimpasis ang ginatawag nga stewardship Ang atong iglesia may kaigsuonan na ay pipila ka kabahin sa ginatawag nga stewardship kay ang stewardship na siya mga upat. Ginatawag nga stewardship of time. Nga according to Daniel 2.21, God is the Lord of time. And Colossians 4.5, our task is to make most of our time by using it wisely. Kita, gihimo sa ginoo, ngaon sa pinialan sa panahon, nga gihatag ka na to na ay 24 oras matag adlaw nga gipiyal ang Ginoo alang kanato. Apa nang pangutana giunsa nato paggamit ang time nga gipiyal kanato. Pila ka oras ang atong gigugol alang sa pagtuon sa, sa pulong sa Ginoo. Pila ka oras atong gigugol alang sa pag-establish og maayong relasyon sa atong isigkatao, sa atong panimalay or pila ka oras ang atong gispend sa atong internet. Mga kaiksunan, kamo lang makatubag ni Ana. Because, ingon ang gino'o, we must make the most of our time by using it wisely. Kay paninglan man ito sa ginoo, God. Panginang lang ito sa ginoo, kung giunsa nato, pagka kinabuhi ang atong pagkapinialan. Napagiging tawag nga stewardship of our body. No? Stewardship of our body. Nga ang atong lawas giningon nga templo sa gino. Kiunsa nato pag-atiman ang atong lawas. Ugunsa ang atong gisulod sa atong lawas. As our Creator God is interested in our health, He owns us including ang atong mga lawas. He also wants us to be fit for the ministry. Now ginatawag nga stewardship of money. Then, giving is a heavenly principle. It is God's will that we give. It is God's will that we give. Kabubut on sa ginoong, kita mo sa muhatag, Gitagaan sa ginoo o example. For He loves us and He first loves us and He gave His life for us. Unya, on sa may buhaton, we ought to give also our life to Him. Mga kaisunan, time, we have also the, the stewardship of time and talents. Stewardship of time and talents daghan pa kita mga kaisunan nga mga responsibilidad as piniyalan. tungod kay ang pangutana sa ulahi mga panahon kamusta ang imong pagkapinayalan kamusta ang panon ang flak nga akong gitugyan kanimo gipiyal kanimo kamusta ang mga panalangin ang mga finances o ang mga possessions nga akong gipiyal kanimo giun sa manimo paghat paggamit makaisunan na ay tulo ka ang ang atong bimuon paron nga pagtuon eh understand this is a part of the ending sa inyong lecture and this is a part of the commitment first to go take sa pagsaysay sa pagpasabot kay dili ko karon magpadayon kung dili mo magingon og amen kay nganuman sa di panako padayonon ang commitment makaisunan dapat natong masabtan ang atong responsibilidad as pinialan dapat nato dili lamang masabtan kundi kinabuhian dapat nato masabtan nga sa si Ginoong Hesus maoy tagiyas tanang butang nga wala tay ato makaisunan kay Nigawas, gawas ta dinhi si Hob wicked i came out from my mother's womb and naked will i depart Walay usa nato din hi mga kaigsunan nga nagbitbit og bankbook dan or yabi sa sakyanan or titulo sa yuta pagawas taguangkan sa atong inahan. That's why according to David in 27:1, ingon siya nga tanan-tanan nga mga butang dinis kalibutan iya sa Ginoo. Nasabtan ba nato mga aron nga pagpadayon nato karon wala tay argument sa atong una-una kay nasabtan nato nga ang ginoo mo'y iya sa tanang mga butang dinis kalibutan. We have nothing. Amen? Oh, kaya na taga-sentral, kaya nakatubag mga giday rin. kay kaya kung dili nato na sa sabtan, na masabtan, makaingon ta nga, ako mo na siya. Nga nung maingon man sa si pastor nga, yes, ginoo, ako mo Ako man na ning kamot, ana. And I hope nga wala kita tanan, tanandiri. Nagunauna ni ana, o walay ni isa nga nagunauna ni ana, tungod kay atong bation nga tanan nga mga butang that is biblical principle nga iya sa Ginoo. Unsa sa stewardship, mga Ingon e dinhi, stewardship is all of me in response to all of God. Parang lang anidaan mga Sunan, og sabto nato, no? Ako sa ako tanan, tanan ako dinhi sa ako karon. Ha? Kana moy akong pagkapinyalan kung giunsa nako paggamit kanang naa kanako in response sa gihatag sa Ginoo. Again, stewardship is all of me in response to all of God. Nga naman mga kay Sunan tungod kay karon nga mga panahon, no? Biblical stewardship is misunderstood by many of our church members. To mean, tithe and offering only. Mga dua na kasabadong ni Agi, mga kaisunan. Pag meeting na mo, anang abirnes, ingon din sila, supposed to be ang akong schedule dito, bautismo sa Dulogon, pero kay, na ay problema nato na to dito dapit San Fernando. Ay, mga kaisunan na to din hinga, ang ilang una-una sa stewardship morning, kwarta, offering, ikapulo, kwarta ang unang una-una. So, mauna, sugod-sugod po sila o kuwan sa iglesia, Moto nga pag-abot namo dito sa Dao. Dao kay ang fellowship daw dito. Kami ni Pastor Kabil, ako si Pastor Timusan. At tumig Dao. Mission School, dito. Bukid. No. So mo na nga, basta gani, basta gani bukid-bukid na kami na to. No. So pagkahuman, dili man di ay sa Dao lang. Tu, apagidaya di dito sa bula lang. Tapos gini <laughs> Ingon dayon, Ingon da yun In tong nakaigsunan nga pastor. Tuaman sa bulalang lang ang fellowship. Ingon dayon yun po sila nga. Makaabot ang sakyanan dito. Sakyanan, lisod man. Sulay lang ninyo. Oh, wow. first time pag yun naman ni Pastor Kabil o si Ma'am Kabil. Gibili namo si Pastor Timusan diya sa dao kay nakaplastar naman mi sa among mga gamit unta dito kay lecture lagi kay about aning tight o oh, unya about anang about anang kanang Trinity. Kay ang uban wala naman nagtuo karon og og is uh, Holy Spirit, no? So muna karon uh, abtik man kay should be muna nga kinanglan ang mga magbalantay abtik pod. Kay basin og ang mga lubong nga nagatuyok-tuyok mutukob sa so, mga karniro. So dito mi kami ni Pastor Kabil naglecture dayon may ani pagkahapon. Pagkahuman na yun, sigang mata sa mga kaisunan, pag-fellowship, kay, pag kay wala yung dito. Kami, ang mga ragit sa kina nakasulod dito, pero kaingon si Ma'am Kabil nga, manggahi, usa datong lawas o um, pinugong nga didiri. No? May gani, kay, may gani, kay gipialan, tas ginoog, sa kina nga, bala na makaagig tunaan, basta kay, dili lang masalop ang tibok sa kina, makalabang ra. So, dito may min, naabot min, sa bula lang. Pagka humahan dito, naikwestiyon din pagkahapon. Naikwestiyon. Sure good. Ang question about ikapulo. Gitubag din ni Pastor Kabil nga, makaisunan, Kana manggod ang inyong una una nga ang ikapulo gigamit ras mga pastor. Mo nagpadako silang tiyan. <laughs> una siya. So biblical stewardship is misunderstood by many of our church members to mean tithe and offerings only. This misconception and our constant focus ang ito wag nito nga calendar of offerings has created the following problems. Una, mistrust of church leaders and and the system. Pero karon and I know, na touch na ninyo siguro kung namina mo sa mga lektura sa atong nagtambong dito sa atong stewardship nga seminar. Ato nang itouch ang pipila karon ka mga principal. Aron masabtan gid nato ang na mga kaisonan. Mistrust, makahatag, maka maka makahatag og gitawag nga gamakulang kulang og pagpagsalig sa atong mga church leaders. Diversion of tithe offerings by members. Mo uban nga tao mingon nga ang Adventist is one of the most systematic way. No? Kaya yung mo ingon namang inana, na gani, gibirahan na sa radyo, gani, naguna-una, nag-meeting me, o amo bang tubagon to, ang gibira sa ato dito sa radyo, pero ingon sa uban, sa katsaganan, sa majority, ato lang ng uh, atimanon ang ato mga sa iglesia. Kaya basin, o dito po tayo magbinarahay sa radyo, murag dilipon maayo as, as a church. So, ang ato mga kaigsuonan. Then, ayun tingin sa project giving, replacing systematic giving, and resistance. Tawag na resistance dari sa atong stewardship by some of our pastors and workers. And we praise God nga sa atong mission din all of us, after that commitment program, did po sa stewardship, all our pastors have committed to support the program of our church kaning combined offering plan. Halos ming tanan, nag-double tithing ka ron, mga kaisunan. Ang gihimo po may o commitment, diha, 10% sa tithe and 10% sa atong COP. Deducted na, na daan sa sildo, mga kaisunan. Kami din, mga kaisunan, akamu ah, pastor, naapod mo yun na na. O oh, kamo, encourage mo yun na na. And it's not good that we try to encourage our members and we pastors are not doing it. You see? So, mauna, Muna nga among eksperyensyahan karon mga kaisunan, nga sa atong commitment diya sa atong COP, naghatag pa personally. ako gingnan si Mrs. nga another na pod nga atong commitment sa Ginoo kay kung magbisita ta sa sa simbahan na magid time nga moduol sa ato nga mangayo o ginabang sa atong mga kaisunan. Just like for example, dito man ni Pastor kabel sa Bulalang, ang mga batan gusto gyud mo tambong sa camping pero layo o kinahanglan sila sa ilahang financial nga support. Natandog po may ni Pastor Kabil, o naghatag po may among commitment, aron lang yun nga makatambong sa camping ang mga batanon to sa bulalang. And tomorrow, among ihatag ang among commitment kanila. It's the time that we need to help each other. Mga kaisunan, ingon rin, stewardship is the lifestyle of one who has a living relationship with Jesus, lifestyle gani gitawag nga ato nang kinaiya nahimo na natong kinabuhi ang ginatawag nga pagkapinialan ingon ni eh. a lifestyle of one who has a living relationship with Jesus Christ accept his lordship and walks in partnership with God walks in partnership with God and itawag nga is a living relationship with God being a steward, kinahanglan mahimo na tong lifestyle. Kung atong puntunan, nga ang pagkapinialan is also a relationship with Jesus. So, ang atong pagkapinialan kung unsa ta ka-faithful sa atong responsibilidad as, as steward, nagpadayag po na sa atong relasyon diha sa ginoo. Una-una, ano ito si una, Ang ginoo requires only what? 10% of our income. Kita na ako na ay, na ay ako na ilhan nga tong higala nga tagiya og motor parts. Ang iyahang gibuhat pormiro isa ra na ang iyang motor parts. Pero every Thursday, ingon siya nga pastor, every Thursday tanan na halin iya sa Ginoo. Wa pud na siya nagpanuko, nagpag nagpanagana, apan karon makisunod upat na na ang ihang motor parts every thursday tanang halin iya sa gino. so makisunod because kung unsa ang imong relasyon sa gino, nagpadayag pod na ko giunsa nimo paghimo ang imong pagka faithful nga pinayalan dia sa gino. ayaw pod og hatag nga kanang ang imong yun na una murag bugat sa imo kanang hatag ni mo nga kinasing-kasing ni mo sa si Ginoo kay nagpadayag mo na sa imong relasyon sa Ginoo. Kadawa, partnership with God. Then what else? Makaisunan. Then ingon dinhi, total and full commitment. Ang atong text ginina ingon Jesus replied, "Love the Lord your God with all your heart." With all your soul and with all your mind, atong Ginoo. With all our heart, with all our soul, and with all our mind, for this is the first and the greatest commandment. Makaisunan Nga naipanul ngayo ngayon give without loving, but you cannot love without giving. Pwede man kung muhatag, kung wala ko na ingon na higugma. just a friendship. You can give. Pero imposible sa atong pag higugma sa usa ka tao nga dili ta makahatag. Dili po ta kaingon na higugma ko ni mo. Pero isa ka bar nga chocolate, di gig kakahatag. Di ba mga ulitawa di astas? Ha? Ah? Nag-smile-smile na na sila diyan. Nagtapad-tapad po sila diyan. Oh. Oh. Dili pod pwede po nga uh, nahigugma ko ni mo, pero bisag isa ka rose di gikakahatag sa imong gihigugma. You see? So because to give is an expression of your love. Amen? Ang paghatag, expression na siya nga ikaw nahigugma. Diba no? ah, na Di ba doon? No? Ano gina siya? Muhatag gina siya. Basta nahigugma. higugma. You shall have no other gods before me, So, So, morning, tawag nga God offerings and giving. Sagino, giving is central to God's nature. Diha, Sagino, ang paghatag is central to God's nature. It's a part of God's nature. Ang paghatag, dili nagit na ni mo When you say God is love, dili na ni mo maawala ma pagkagugmaigugmaon. tungod kay kinaiya sa Ginoo ang pagka mahigugmaon. God gave first in everything and God gave the best in Jesus Christ. You know? Pagka may tagon sa Ginoo, God gave the best in Jesus Christ. Kaya ang Ginoo naghatag ka nato, the best offering for all of us. Aron nga mahawasta asta gikan sa tong pagkamasasala. And God's giving save us from death. Ang paghatag sa Ginoo pagpadala niya sa iyang buktong anak nag-save sa ato diya sa onsa, sa kamatayon. And God expects and will accept the best from his people. Siyempre, kay ang Ginoo gani, naghatag ka nato, the best gift alang ka nato. Siyempre ang Ginoo pod nag-expect of the best pod alang kaniya. And ingon free will offerings are an ex expression of the giving of one's self first to God how about the nature of offerings ang offering po offerings are tangible expression of a heart commitment to God ang offering na po ang offering is tangible expression what is given is something of value and meaning it has the cost to the giver kani kana mo hata ganit tag something sa una ako kay pagkabirnis mo na amang koy garden dito brad sa village ko kanang kaniadto kan, na koy garden nga kana siya para sa rose oh. aron nga kada bun, kada birnes na koy ikahatag sa sa nga rose sa akong nga akong gi gikaibugan oh. nindot kay ini siya ganina akong isuon kay siya gahatag og lalom nga mga bisaya dito sa among leksyon, no? Gikaibugan. Unya, gisugot man ko ato. Huwag sang una, ang gitagatagaan ako, gross. Akong gipasalamatan ng ginoo kay nagyapon uban ako karon, O, oh, di ba, Jing? O, oh, Jing, Jing, kitawa kay saksinis, Jing, Jing. Okay, so, because kinanglan mo hatag ka, there is always an attachment of feeling nga kay ang imong gitagaan na ay ginatawag nga relationship with the subject nga imong yatagan. Number three, there is a benefit or blessing be, uh, associated with the giving of offerings. Ikanning e, offering man god this is not a requirement, right? Ang offering is not a requirement but this is what an expression of your love. Offering means of thanksgiving and praise to God. Kung unsa kadako ang imong offering nga sa Ginoo mao siya nagapadayag sa imong gugma ug pagpasalamat sa Ginoo. Ikalima, worship and joy are common demonstrator in the giving of offerings. Worship and joy. How about si Ginoong Hesus ug ang offering? In diri Jesus receive and accept gifts of worship and thanksgiving. And for Jesus, giving to God must be consistent with our love for others. Uh, giving to God. Kay, may ingon nga, naigugmat as ginoo, apan dili maayo ang atong relasyon sa atong isig There this should be a balanced relationship. This should have a good vertical and horizontal relationship to God and to our fellow men. So, simpre, kung maayo tag-relasyon sa ginoo, maayo pa tag-relasyon sa atong isikitaw. Kay kung may tagrelasyon sa Ginoo, pero ngilad kay tag kinaiya og relasyon sa atong silingan, we cannot say that we have a good relationship with God. Okay? Then, katulong, in giving the motive and condition of heart matters. Oh, the condition and the motive of heart matters. Mga kaisunan. Sa diha, nga muhatag ta na may uban nga gahatag nga nagakagot nagkakag, ang ipon na ba na brad ha gahatag pero galain ang buot ha but kinahanglan muhatag nga naay maayong nga kondisyon sa heart giving is both personal and communal and worship includes giving in support of christian ministry and the poor so if we have the support to the member of the church. Kaya si Ginoong Isos, if you have done this to the least of this, my brethren, you have done it unto me. So kung andam kay magtabang sa labing kubos, diya sa itong iglesia, sa katilingban, ato po nang giihimo diya sa Ginoo. Kani mga giving acceptable, mga kaisunan, No? Muna yung tawag nga, giving of ourself, of total self to God. This is very important giving of our total self to God. Then it starts the commitment. Ang paghatag nato sa tinibuok diya sa gino. Di man pwede atong kinabuhi sa pikas nga banda, o pika sa pikas na kinabuhi ito pod pikas nga banda, because God requires us what? Whole. Ang tibuok nga kinabuhi, mo ay sa gino, alang ka tanan. And giving that recognizes that God is first. Mo na nga tong iglesia na ay slogan nga God first. And this is from Matthew 6:33. Seek God first. Mo na isa ad sa Ginoo, you know, seek God first. Kay nga naman, if we seek God first, all these things will be added unto you. This is this, a uh, clear principle, mga Numdum ko sa story ni William mga kaiso Isa si William, isa kabatanon nga gusto siya mo mungita sa iyang fortune dito sa New York. So nagikan sa sa ilahang lugar, nagsakay siya kano paingon dito sa New York pag pagsakay nes kano ingon sa sa tigbugsay sa kano nga tigulang ingon siya nga William, if you go and search for your future or for your fortune, don't forget this thing. Ingon siya, Tinanglan, you must be honest when you deal with others. Ikaduwa, you must be honest with your God. Mura na, na siya. Dua ang giingon sa tigulang siya. So si, si William ni Adto dito sa New York. Gabaklay-baklay siya dito, pila kaadlaw, walagi siya trabaho nga nakitaan. Ang nainumduman ni William, nga ang iyang scale, kabalo siya mahimog kandila. O niya dito, nagimog siya kandila, nagnegosyo siya, nagsuroy-suroy uh, soroy sa kandila. Daghan po siya na nabaligang to, nagdako ang iyang kandila nga, nga, negosyo. Nakakita siya ang tao nga gusto magtabang sa iya ha. O niya, ni Lambo nagpartner silang doa. Apan dito, wala nalimtan ni William. Ang giingon, stigulang siya, you must be honest in dealing with people and you must be honest with your God. So dito, mga kayo, unan, sa dako, nagdako, nagdako ang negosyo ni William, naghimo po sila og sabon Daghan o mga mga kinanglanons panimalay, naglambo ang ilang negosyo, hangtod si William o ang iyang partner, nag-hire o accountant just to settle the finances that belongs to God. And later on, pagdako hangtod ng negosyo ni William, nakaabot sa atong ka panimalay. And that William is known to be William Colgate. Makikisunan, ang tambag lang sigulang sa iya ha? Just be honest in dealing with people and be honest with your God. Kung pagtimbang ni William, kung pila 65 grams ng sabon niya, that is it. 65 grams. Mga And he is also returning what belongs to God. Mga giving recognizes God is first. Giving is also an expression of our faith and total trust in God. Kamantay mo na mga kanang night time sa hay nga murag mo na lang ginay na bilin sa imong bulsa mo itawaga katapusang sintimo sa imong bulsa. And sometimes when you try to give and share to others, maabot ang panahon mga kaisunan, nga naa pagiday. Remember, ang babaeng nga balo, when they don't have and Elijah visit their home, on sa on ni laja add sa imong silingan, kay gamay na lang imong lana, panguwag mga container dito. Unya, tiguma ang container. Unya, kay gingon ng blanca sulatan, nga gamay na lang yun ang nabilin nga oil. But ingon din si Elijah, sulod sa imong hulot, dada ng mga container, magampo ta, ibubo ng imong sudlanan sa imong lana, diya sa mga container, hangtod na puno ang tanan. And Kana mga ang panalangin sa Ginoo dili kompleto sa kinabuhi sa nang balo. Kung kay sila go and share what you have. Mga That's why it is an expression of our faith and trust in God. And also a response of love to God's grace and voluntary act from a grateful heart, mga And this is also a reflection of commitment to the mission in the ministry of our church and the outlaw of a right relationship with God and my neighbor. Kung daghanta, makaisunan nga nahantag na share ng mga panalangin sa uban, nagpadayag na kung giunsa ka pagpanalangin sa ginoo. Kung usahay, hindi nakabalo mag-share sa uban, makaisunan dili na ito mabati nga gipanalanginan tas Ginoo kay sige ra man tagtigom sige ra man tagtigom wala na to gikuhaan gisyer sa uban aron matagaan na pud tagdugang sa Ginoo Mga kay, so unan, ako laning kuan na nang uban expression of financial stewardship atong ikwana ang tithe and ang offering and i hope nga agian na tingalin ninyo no ang tithe belongs to God ang offering also belongs to God and ang tithe is holy and offering it is also holy and tithe, God specifies it. That is 10%. And believers sets it. Ang offering, kita man ang gahatag o pila ang atong mahatag nga offering. And the tithe is an act of worship. Mo na diya kisunan, Nga diya sa office, kung naay maghatod o ilang ikapulo diha, ginapatawgan ginagpastor, kaginapampuan ang igsoon nga muhatod sa ilang ikapulo diya. Many times na po ko naka-experience akong ipatawag sa office kay naara ko diha, Pastor, pabuan sa nato ni because it's an act of worship mga And offerings is an also an act of worship and spiritual response and offering also a spiritual response and our tithe is our expression of our loyalty to God and our offering expresses sa atong pagpasalamat sa Ginoo. Di ba? So, money to wag magsunan nga. Old and new. No? Murag paspas mong ang rilong nga ginatubang na ko diri Na old and new paradigm. Oh, financial matters. Ang sabag o, is spiritual act. Sabto na ito, mga kaisunan, din ito itong kinaraan kayo, may ngon, nga ang ikapulo, a na, mag-isgot o ikapulo, na. when we try to discuss on being a, uh, on stewardship and tithes offering, there is always atong naunaon nga kinisya about sa atong loyalty and an expression of our love to God. Sa gamay pa kong makisunan, kanagyo ng akong inahan mo na itudlo sa mo among ginikanan tungod kay na ginako na sa akong kinabuhi. Ako sa unang murag, ano sa mani nga, nga, style? Gamay pa ko, nagsakit akong tiyan, wala akong tatay. Ingon ko sa akong na, sakit akong tiyan na, ingon siya nga, pagulat sa imong tatay, kaya wala tayo kwarta, bakal tambal, kaya bulong. Ingon e nga, di ba, kwarta mo dahi, sa parador na'y na sa may baso, kaya hindi na, kaya na. Ang Hangtod yun, maabot akong tatay, nga pertigin akong antos sa akong sakit siyan, mag-usap-usap na lang kong udlot sa bayabas, kay sakit ko kay akong siyan. Digit dugun, ang kwarta nga nasa parador nga nabutang sa baso kay ikapulo na. And I learned that from my parents. And even until now, our children are being taught that tithes is holy and that belongs to God. So mga kaisunan, so muna nga, ang atong paghatag nining mga ang shift na to sa tong ang, ang emphasize obligation ang sang una mo nga obligation na to pero ang ang kapulo is already a part of our lordship ang pagka na nato sa tanan mga butang sa Ginoo alang kanato so members are donors and sa karon members are stewards oh donors mga sang una karon stewards so mo na siya na ang donors mga no then Uh, the donors is about me and stewards is about God. Ang donors may ngon, it's, about, it's my money. Ang stewards may ngon, it's God's gift. Ang donors may ngon, nga, it's my project. And the steward says, it's God's work. Ang donors may ngon, I'm in control. May ngon din ang steward, God's in control. Ang donor may ngon, nga, give is in fre giving is infrequent and sad. Ginoo, ang pagkamahitagon is lifestyle. Atong kinabuhi o kinaiya, mga kaisunan. So, mga kaisunan, mo ni siya, ang ato, Tithe is 10% or one 10 Ang free will offerings is more than, plus or minus, equals a little the now charity. And also, tawag na free will, giving. Giving is giving that recognizes God's blessings that comes freely through His grace in Jesus Christ. And giving thus goes out of a heart full of gratitude and joy. Ang pagkamaitagon, naghatag na siya tungod kay gikan sa tong kasing-kasing, nagbugdo atong kasing-kasing, kalipay na to, nga mo hatag ta diha sa uban, ila binagid, sa kabahin sa ginoo. Tawag na free will giving is not about giving nothing, but the choice is to give beyond the minimal. So, money ito, wag nyo ito. Sa systematic giving. na naman, o ba na, nag naman ang part. Kana naalang ko, ikuan din eh. Kani, I don't know, og na-touch ninyo ni din eh, nga part sa panahon sa lecture, pero na ako na mo muna sa structure na to no? Sa ito sa church, paingon sa conference, union, and division. Pero na ako eh, na si Gisierdri, si Sir Siloy, sa gudulan na itong treasurer. Ingon siya nga, i-appeal na siya. Hindi naman kayo sunan. Muna ito, giunsa sa iglesia kaning atong COP karon. I don't know if you have that already. Okay. So, gigan sa atong church. Example, 100%. Natay 1,000. Then, ang church, bahinon mo na siya ba? 50-50. Ang mabilin sa church, 50% sa atong offering o oh, sa atong COP. Kaya karon COP man ang gina-encourage, right? Wala na tatong itong mga kwan-kwan ng mga offering. Combined offering, plan ng taran. So, naitawag nga 50-50. Ang mabilin sa church, sa 1,000, should be 500 ang mabilin. Ang abot sa mission conference, 500 po, 50%. So, ang 500 diyan sa mission, nga gihato dito, 50% mabilin. Uh, then, the mission conference, 200 na lang. Ang 300, dadon sa union. So, ang mabilin na actually, sa mission, is 200 pesos, or 20%. Pag-abot na po na sa union, mga kaigsunan, ka ng 30%, no? Uh, Pag-abot sa union, ang 300 bahinon po na siya. Ang mabilin sa union is only 36 pesos. Okay? Ang 300, kuhaan og 36 pesos or 3.6%, o dadon sa division ang 264 pesos or 26.4%. Pag-abot sa division, Maabot na po na dito. Ang 264, kuhaaw na siya. Ang 2, 32 pesos lang mabilin sa division para sa ilang project. O sa GC, 32 pesos po maabot sa GC project. Ang 13 sabat offering uh, projects, mauna na ito, wag nga mo add to dito ang 50% ana, ang, ang 50 pesos, I should say, na 5% maabot sa atong sabat project sa 13 sabat o ang 129 pesos out of this 264 mato sa, sa world mission o ang 21 pesos ang birthday and thanks offering. Karoon sa atong iglesia, money siya. Sa atong iglesia, pila tong nabilin nga niya sa iglesia? 500, no? 500. And we are doing this in Mountain View College Alumni Church. Kay sa Alumni Church, at when I was a church pastor, pagsugod sa, pagsugod sa business meeting sa Tuig, tagaan na daan ka o ka sa baskol mo na yung ang imo sa atong offering. Taro na naano mo'y budget daan. Church building. Ganina, o butan na to ha, 500 mo to ganina, ang COP. Ang 20% of that 500 is church building. 15% sa Sabbath school and 10% sa personal ministry nga budget. Adventist youth is 10%, and stewardship 5%, 5% education, ang children's ministry 5%, family ministry 5%. Ang women's ministry 5%, ang health and minus, health ministry 5%. Hangtod matotal sa 500 uh, sa 100%. Katong 500 pesos bahin-bahinon to siya nato. Mo na akong ginahimo sa Alumni Church nga pagsugod maghimo dahil mag strategic planning. Ikaw nga department maghimo ka sa imong activity daan, imong andamo na i-submit nimo sunod nga meeting aron maalokitan ka sa budget nimo alang sa imong program. That is how our church is being at managed. Kay aron nga hapsay ang atong iglesia. Mao na example, kay naman mo'y budget dire sa inyong youth, ha? Huh? Na youth, ni ano sa Adventist youth, sa camping ninyo pwede pud mo ka-allocate because 10% of the offering nga nabilin dire sa inyong iglesia i para sa youth. Okay, so mo yung gishare sa ako dito sa atong treacherous submission. Now, last na yun. Iksunan, our stewardship message morning. God made all things and He has sustained them by His power. A Creator God that owns everything, including us, you and me. The totality of our human life and experience. This God, Jesus Christ, is the Savior and King of the universe. His subject's we live for Him and our purpose in life is to honor Him by surrendering our hearts and everything that we are to have. That we are and we have to His control. Mm -hmm. Ang atong responsibilidad, mga kaisunan, mao ang pagtugyan sa atong kinabuhi. Ang pagtugyan sa tanan nga naa kanato, diha kaniya. O kita nga mga pinayalan, sa iyang gingarian, we're all partners with Him in His mission. Kitang tanan, partner niya sa ilang bulaton dini sa kalibutan. So, manay mga blessing nga gisaad sa gino, alang ka na to, mga Sonan. Sa katapusan, ingon din. Ingon, ang gino, test me in this, says the Lord Almighty. And see if I will not throw open the floodgates of heaven and pour out so much blessing that you will not have room enough for it. Mga kaisunan, let us try to claim God's promise. Let us always understand nga kaning tanan nga mga butang anaa ka na iya lang gipiyal sa ginoo alang ka na Siya ang nanag-iya sa tong kinabuy o sa tanan-tanan nga naa ka na to. And in it, Aton aron nga mapadayag nato ang atong gugma o ang atong maayong relasyon diya kaniya, let us always return what belongs to God and let us give also liberally for the Lord. Mga ako nga ngayon ang atong tig-project na awit din ha nga akong i-project and I know nga na kabalutaan eh nga awit. Ako nga ngayon guru o nabawaan na ni atong awiton samtang atong himuon ng atong commitment nining kaudtuhon O naa kaninyo din ha ganina ang ang pipila ka mga card nga gi hatag diha alang sa atong commitment please check that one aron nga nga muhatag nato diha sa Ginoo ah uh, Bader maluloyon asa nato ibutang ka? butang siguro nato on sa ba o diya, eh, pag-gather lang nato. O na ito? Ang atong mga commitment. And while we're singing this song, let us feel the message of the song as part of our commitment for the Lord that we are willing to give what belongs to God. Ang awit, tuluan, What shall I give the Master? Let's sing this song. What shall I give thee, Master, Thou who die for me? Shall I give rest of what I possess, Or what shall give all to thee? Jesus my Lord and Savior, Master, thou hast given all for thee, not just a part or half of my heart. I will give all for thee. What shall so my game is more but it is my all surrender to the control jesus my lord and savior Calvary, what shall I give the Master? Thou hast given all for me, not just a part or a part. nindog ta makaisunan alas pagampo. Amahan nga langit nun, no, niining kauduhon o Diyos. Among ginahatag ang pagdaig pagimaya, diya kanimo. Niya sa imong tubangan o Diyos, ang imong mga inanak, ang membro nining iglesia sa Valencia City Central Church, o mga kaigsunan, mga bisita, nga niya karon. Nagtindog kami o Diyos, Ug namo ang among commitment diha kanimo. Nga kami mahimong faithful nga pinialan. Pinialan sa mga kabtangan nga imong giyatag kanamo. Pinialan sa lawas nga imong gi provide kanamo. Pinialan sa among time. Pinialan sa mga talento. Gani o Dios, hindi li namo kini mahimo kun dili ikaw makiguban kanamo. Ikaw o Dios ang among gi-recognize giila nga tag nining tanan. Ganit tabangi kami, giyahi kami, bubuwi kami panalangin o Diyos, aron mahatag na mo ang among gugma, mapadayag na mo, diha kanimo pinaagi sa mga offerings. ug tabangi kami o Diyos, nga mahimo kaming faithful, nga imong mga katawahan, pinaagi sa pag-uli sa mga ikapulo nga nabilong diha kanimo. O Diyos, kung diin kami usahay, mapakyas. Kung diin kami usahay, makakuha sa imong bahin, pasailua kami, O Diyos, na sugod ka among ihatag ang among full commitment niya kanimo. Tungod kami, nagtuo kami, nga ikaw gayud andam sa pag-provide sa among mga Panginanglanon. Andam sa pag-tabang ka na mo. O, 11, o Diyos, among ginahangyo ang balang espiritu kanunay, magagiya ka naamo nga mahimo kaming instrumento sa paghuman sa imong buluhaton. Mahimo kaming instrumento sa pagpadasig sa uban, nga mahimo kaming mahinatagon sa imong bahin, O Diyos. O Diyos, ako ginahangyo nga himoa kaming sandayong sa panalangin pinaagi sa pinansyal nga panalangin nga imong ihatag kanamo. Aron nga na kami dako nga may hatag diha kanimo, ilabi na sa imong buluhaton nga sa ni, nga kani nga panahon kami mahimong nga malambigit sa imong buluhaton nga magahuman sa imong buhat nining kalibutan aron nga imong pagbalik mahimong madali Gayod o Dios. Salamat sa imong gugma, grasya o kaluoy. Salamat sa imong pagtawag kanamo nga mahimo kaming faithful nga pinayalan sa mga butang nga imong gitugyan kanamo ug among kiningilauman madawat uban sa kapasayloan sa mga sala sa ngalan ng Ginoo Amen